Atong nadungog ang kaliwatan ni Jesucristo nga gikan pagyud ni Abraham ang amahan sa tanang nasod. Si Abraham na tao niadtong 20th century before Christ. So, gikan niadtong mga panahona, mi hatag siya mga kaliwatan. So, lain-lain lang nga kaliwatan. So, kining mga kaliwatan gisagop lang si Kristo. Kay si Kristo man ang Ginoo, wa may gigikanan sa iyang pagkatao, mao ni ang kagikan ni Kristo, pero siyang pagkaginoo wa. So kay kaliwatan man adun nagyoy mga tao nga dili perfecto sa ilang pagkatao. Adunay mga kahuyangan. Aduna po'y ito naningkamot pagka mahingpiton. So dili sa exhaustive kining maong gitawag na kaliwatan. Kay kung exhaustive pa, magbuntag kay siguro ta. Kay ako nakatukod ko reunion sa mga paras clan, matod pa itong tigbasa sa kaliwat. Ang family heritage mao ang Biblia sa kanang ito na to mga Hudiyo. So iyaring ibasa perting taasa gikan pa sa kaliwatan sa ito na to 18th century lang. Di na nimo maubkat ang mga records. So 18th century iyang gibasa perting naghana ng mga ngalan o kita makahinuklog sa ilang kinabuhi, ampo nila sa katong mga tao nga gibasa nga nangamatay na. So daghan kaayo nya maka-identify ka sa imuhang kaliwat kung kinsa na siya, unsa na siya, tagadiin na. Kay dihay kausa na nag-reunion mi dihay mga taga Pampanga ni apil mga 14 ka buok. So niadto sa Pampanga nakikhimamat dito pag humana sa reunion kay mga may kitsura man din mga parasta pero buyag. Okay, mutya ng Pilipinas ito kung giadto. Kunya perting mga datua. Ako rin pobre. Sige na lang. Anyway, di man na mo itong tanawon sa itong kinabuhi. Kunya, mga na politiko. Kunya, naay ito na itong Carbuso, naitawag na itong Sugarul, naitawag na itong mga Babaydor, tawag na ito. So, naglangkop ni
sa ato ang kinabuhi kining mga tawhanon nga pag kinabuhi naglangkob ni sila mo na makaila ka malapad ang imuhang pag-ila. Nindot kayo ng reunion sa mga kaliwatan nga mailhan yun nimo ang alampuon kaayo. Mailhan sa nimo ang inyong attitude, kung sa'y brand ninyo sa inyong attitude. Susuwayan na ninyo, mga tao. Kay kining mga ania sa gitawag nato mga kaliwatan ni Kristo, dunay pagkahari. Si Jose, ang hari, ang gobernador sa Egypt, katong tao nga gidaog-daog, gipreso sa way hinungdan nga pagkapreso, kay gipasangin lang siya sa asawa ni Putipar nga gi-rape kuno niya, gipreso siya. Mo na nakatag-an siya sa 7 ka tag-anunon, nga 7 ka daot nga baka, 7 ka tambok nga baka, o gikaon ang tambok nga baka sa 7 ka baka. Mo na ehemplo lang sa mga Hari David, Solomon, o gauban wa na mailhi. Lain po kaig mga ngan, di na mailhan nato. Si Jesus Ragyod ang sentro sa maong pagpaila. So, giila kini nga tawhanon ang maong manunubos. Wa siya magikan sa maayong pagkabutang. Wa siya magikan sa perfect nga mga kaliwatan, kundili naa siya gilain ng daan, mo nang balaan, linain, kay siya ang Diyos o tao nga nagpasakit sa krus. O giantos niya ang mga sala sa mga tao, kay siya Ginoo nga way sala. Apan siya pagkatawhanon, siya paantos. So, mao na diya ang iyang misyon, mao'y sentro ug mao kining gitawag nato essential properties sa church, ang misyon. Kung missionary ta, makapadanita o mga tao para sa Ginoo. O sa akong pagkabata, dihay missionary nga ingan lang to siya Mayor Sok Fernandez nga dito nag-itum siya sa tana nangamin mikuyog Minias Capilla. Moto'y primero labi na nagkatikay siya nako, gidili ang pagpangawat, gidili ang pagpangawkaw,
kay nakakita ang Ginoo nato. Unya mao to Manay Madre nga mi dason ni atong pagtawag nga igsuon sa akong amahan, Madre, ug ako way ko makaagi sakristan, way ko makaagi choir, wa gyud. Apan nasuod na akong seminaryo nga wa gyud ko ikalibutan kung sa na seminaryo. So, napari. So, mission as a grace or mission received o kinahanglan mission shared. So, unsa may gimisyonan nato? Salamat as Ginoo nga ang uban nga mga mission lands wa pa makaila ni Kristo. Naay luna pa sa lugar pa sa Mindanao, wa pa gyud mailhi si Kristo. Mga ito na itong mga tasagays, mga uban pa pygmies, uban pa nga mga igorots, wa pa gyud kay dili matagaan ang misyon tungod kay gamay rata, small quantity rata, pero kita'y pinakadaghan nga mga tinuhuan apan gamay ra isabwag ang uban nato. So pasalamat as Ginoo nga bisan natong naatay mga gitawag seasonal Catholic kita, apan Katoliko gihapon ta. Katoliko gihapon ta bisag seasonal lang. Managyo tuwag natong devotional nga Catholic nga gusto gyud mamati sa pulong sa Ginoo ug kutob ra sa pagpamati. Inigabot sa balay pangasaba nga istrikto. Dili makiangayon, napabilin ng pagkakawatan. May nalang kay ni simba. Nagay devotional Catholic. Devotional Catholic nga mapasalamaton siya sa Ginoo nga maoy galihok niya sa iyahang kinabuhi. Kay daghan pagkaayong wa matagaig gift. Kung saan man sa paghatag, you cannot give what you do not have. Saan paghatag nimo? Muna nga isa amo lang lugar dito sa Martires, kuan man to, Blessed Sacrament Parish. May gitawag na to moni na mugna sa 1965 nga misyon. Kaya ang pari nga gitawag Mission Society of the Philippines. Panguluhan ni Gaudencio Epifanio Surban nga under ni Cardinal Julio Rosales na diha magsukat sa maong parokya nga kining mga pari musabwag sa lain-laing dapit sa Asya ug tuanagan ni sila sa Amerika
tuanas Australia, primero Asyalan, kay gifted na ta sa maong mission, mo na ihatag nato sa laing dapit. Mo na ang maong parokya namo, nakasagaran ako na ilhan nga pare, kay gifted sila sa missionary task. Mo nga nanghatag sila ngadto sa Japan, Taiwan, Thailand, Papua New Guinea, Australia, Amerika. Mo na sila, mo na misyonero nga akong napuy-an dito sa kumbento, perting simple hara og pagkaon. Dua kayo'y kaon. Mao na diha magmisyon deta, di deta milik pagkaon kay para sa Ginoo ang atong isangyaw. So natay mga misyon, di man ta magpakita nga kita misyonan lang. Ang atong misyon is to have a community of Christians nga muradiyet, musangyaw, mupa tidlom sa pulong sa Dios, aron ang kining tao makahatag usab sa mga gasa nga ilahang mga kaugalingong banay, kaugalingon nga mga kasilinganan, ana. Ngunana, gifted to give, nga diha sa atong mga kakaliwatan, dili ta moingon nga, sakto na ni, mauna ni, sakto ra yun ni, kay sa iyo ng pangutanas pare. Pero daghan pa di ay kaayo ang angayan nato nga buhaton para mas success, para magmalabusog ang atuang pagkakatoliko. Kaya mingon lang yung katoliko, bisag mingon ta Kristiyanos. Kaya Kristiyanos, daghan mang mga sanga-sanga. Mingon yung katoliko. Kaya katoliko, kung atong busgon sa pulong sa Dios, nga mo-retain kini sa atong huna-huna, o mupatidlom sa kasing-kasing, o mu-extend sa arm nato sa paghatag o hinabang, pagtabang sa mga kabus o timawa. Dili nato na did-an kay kana nakadawat kita misyon usa kana ka grasya, o ang maong grasya atong ipaambit sa mga katawhan sa Dios. Kalinaw ni Kristo